Unom ka kinabuhi na ang nakalas dinhi sa Rion 7 tungod sa sakit nga pertussis o mas nailhan nga whooping cough. Gitumbok sa Department of Health Central Visayas nga kining maong mga kaso naggikan sa Tri-Cities sa Sugbo, 3 sa Cebu City, 2 sa Mandaue City ug 1 sa Lapu-Lapu City. Dugang sa DOH-7 nga miabot na sa 115 ang kinatibuk ang kaso sa pertussis dinhi sa reyon. 42 ang kumpirmado niini ug 73 sab ang gidudahang adunay pertussis. Mga bata nga 5 months paubos ang kasagaran nga maigo sa maong sakit. Gani giklaro ni Dr. Eugenia Cañal, Regional Epidemiologist sa DOH-7, nga puros masuso ang unom nga mga nakabsan sa kinabuhi tungod sa pertussis ug 5 niini ang wala pa mabakunahi. Pertussis is more on the children, no? Wala kayo ta pertussis in the adult. So mauna siya nga gitawag siyang vaccine preventable because this DPT nga gitawag nato nga mga vaccine for diphtheria, pertussis and tetanus naana siya diha nga maka-prevent unta pertussis in the first 2 months of life of the baby. Lakip sa simptomas sa pertussis ang hilanat, sakit sa lawas, sipon ug ubo. Dapat kung naa na gani hilanat nagluya ang bata gasigi nag-ubo unya ubo than the usual nga murag moginhawa sa lawom and then series of ubo nga murag dili na maputol. Nagkanayon si Dr. Cañal nga highly contagious ang maong sakit pinaagi sa airborne transmission. Pasabot niini, dali kining makatakod pinaagi sa droplets gikan sa pag-ubo ug pag-atching. Apan dugang niya nga mamahimo rasab kining maayo pinaagi sa pagtumar og antibiotics. Gipahimug-atan ni Cañal nga aron malikayan nga mataptan sa pertussis, magpabakuna na sa labing duol nga health center. Ilabi na nga nakita sa DOH-7 nga ang kakuwang sa bakuna maoy nag-unang hinungdan sa pagtaas sa kaso sa pertussis karon sa reyon ug tibuok nasod. Dugang niya nga mamahimo nang mabakunahan ang mga masuso nga nagpangidaron og 6 weeks pataas. Kung magpabakuna ang mga bata dadon sa mga nanay, ma-prevent gyud ni nato, no, because we have the vaccines. Itawag sa vaccine preventable because ma-prevent ni nato in happening. So kung dili ta magpabakuna kaning mga bataa magsigi gyud nig kasakit. Pahimangno sab sa Department of Health nga magmabinantayon og kung mamahimo magsulob og face mask kung anaa sa pampublikong lugar. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.